Bino mga kapaglaom, mayong buntag, mayo sab nga udto, mayong hapon, mayong gabi. Depende sa inyong pakiguban kanato karon. Ni atay mga mayong hisgutan nato mga kapaglaom, may tungod sa debate namo ni gitawag Reverend Darwin Gitgano nga pari sa Bohol mga igsoon unya matud pa Team Maria, gitawag nila og Catholic Faith Defender. Ato ning tagapagtagad mga kapaglaom kay ilang manggo nga giunahuna nga dili si Eusebius ang author ni adto, kay lagi si Alin mga higala nga ego rang gapos. Ego lang gapos mga kaigsunan. Ato lang nauna nga sa diya nga nagpakita siya nga ang tinapay himong unod pagkangila na kay paminaw mo ka og unod sa tao mga kaigsunan. Unya nakita nimo nga nahimo gyud siyang dugo nga type A. Pagkangilad nga mo inom taga dugo nga daw mura na tag Dracula niya na. No? Ato nga gipasabot lang mga kapaglaom, mga higala namo nga mga Katolik. Hinaot ko nga ma-open mo ni ani, no? Nga matud panilang si Brajire nagkutlo og kining libro daw sa Protestante, libro daw sa Baptist mga kaigsunan. Libro daw kuno sa Baptist. Dili si Alin igo lang nagpost mga igsoon. Ang pangutana, kinsa may author ni ana? Kinsa may author ana? Atong testingan mga kaigsunan, atong tagaag pagtagad og kinsay author ana mga higala, no? Sa may author ana kapaglaom. Okay. Ang author ana mga higala, kinsa may author na atong tan-awon. Ang author sa The Proof of the Gospel, Eusebius, author Eusebius. Proof of the Gospel, Eusebius. Unya translate o gitawag copyright lang mga igsoon ni W.J. Ferrer, no? Okay. Partiklaro Eusebius. Nya karon unsaon man nato ni? Unsaon man nato ni mga higala nga sa matud pa unsaon man nato ni nga sa paglikay-likay ini nga di na matakalikay ini. Libro gyud ni. Mo ni atong hunahuna o mga Katoliko nga ayaw mugtuo sa mga pinakagamay nga ranggo sa pagkapari. Ang pinakadako ranggo sa pagkapari kini si Father Eusebius. Father Eusebius mga higala, usa ka pari mga kaigsunan, siya'y gasulti nga the Eucharist is the symbol. Matod pa nila nga magkakatubag sa wasn't mere of gitawag og symbolikal. Was not. Ang akong katungdanan ko dili tighubad. Tanawa ang pamaagi ni Darwin Gitgano mga higala, naguba o nawala ang iyang cross examination sa iyang pima. Tuwa na siya gapokus sa wasn't or was not. Kunya gipasihatab din niya dili kuno ta kabalo mo kunana kay mudagan pas Google. Diri na nimo gamiton kapag laom mo mga higala, mga pinangga. Debate guni dili ini sharing gud. Pwede ka nako langayon.
no? Tanawa ang iyang 10 minutos mga higala na nahurot na lang tungod na ng balik-balik niya nga ang author kuno si Alin. Kuy padre, nganong si Alin man wala kakaswito sa inyong mga libro, The Proof of the Gospel. Imong gipasiatab nga ang author si Alin. Inyo ning libro, padre, pare kas Katoliko. Inyo ning libro, The Proof of the Gospel. Unya moingon ka nga si Alin igo lang nga nagapost iyang gipost sa Facebook o sa uban pa para nga makita sa mga tao nga ang inyong pagtulunan dili magkapareho. Ang inyong kadagkuan nga mga pare, the Eucharist is symbolical. Nya kanadayng was not or wasn't of the mere. Kanang mere dili gyapon na. O sa uban nga mga termino, mga kaigsunan, wala. Munay Bisaya sa mir. Matod pa ni ninyong amahan nga pare nga si Eusebius, duha ka klase ang gitawag nato sa Eucharist. Ang usa ka klase kadtong nagapalansang sa cross, nga gilansang si Kristo didto sa cross, mga kaigsuunan, no? Dito gilansang sa cross higala, literal gyud to. Yes, literal gyud to mga kapaglaom. Literal to mga higala. Katong gilansang, katong gidungga, katong niagas ang dugo, literal kadto mga higala. Pero magisgot na gani og Eucharist tinapay, matod pa ni inyong pare nga pinakadako ninyo nga pare nga gitawag na og unsa man, the Eucharist is the symbolical to embrace. Perting klaro na mga kaigsunan. Perting klaro mga higala. Nya nganong dili man ta magpaklaro nga klaro man kaayo og dayag kanang giingon diya. Karon ato nang nasabtan mga higala nga ang author di ay nga giingon nila nga nasapnan daw kuno ko kay dili day libro Katoliko. Kay ang author kuno si Alin. Oy, padre, kamo dyan do. Makonsensya mo Nakibaluman mo nga libro gina ninyo, nganong inyo manggilihay-lihayan. Nganong inyo dili man pwede ta magpakahilom ani mga higala. No? Nganong magpakahilom man ta mga kaigsuunan. Nga giklaro man gyud na ila namang yung gi-post sa Facebook nga lagi si Brad Jerry na sablay, bulyaso tungod kay nasapnan ang iyang libro nga dili day libro nila. Kay si Alin daw kuno'y author. Unsa naman taon mo? Mismo sa inyong libro, wa mo mahibalo nga ang author na nga The Proof of the Gospel si Eusebius. Inyong pinakadako nyo nga pare. Ayaw glimbungin ninyo ang katawhan. Ayaw ninyo glimbungi ang katawhan nga tungod lang ni ana para kunuhay kamo makapuntos nga limbungan ninyo ang mga tao. Ang mga tao pod nga wala po nahibalaan mga kaigsuunan, dayon po ding post nga wala katubag si Brad Jerry. Kanang wasn't o mere o wasn't ipahubad pa na niya sa ako. Unsa daw kuno na? Wala sa kadako nga mga kaigsunan nga mismo ikaw nangutana, imo na untang gi-translate ug ipangutana nimo para nga naa kay puntos sa imong tema nga imong gipamatud-an. Nagpamatuod ka. Unya himuon ta nimong Google, himuon ta nimo nga tighubad sa English adto sa Tagalog hanto sa Bisaya. Giingnan ti ka, hubara na niya ipangutana. Ayaw kog pahubara ana. Patas magkatong laban.
Oh. Karon ako master kog Bisaya. Nalan imo ginang Bisayon. Nya human ana imong ipangutana. Kini brajere unsa man ni kining wasn't or was not dili gid o kining mer wala diha. Oh. Karon sa ato pa dili simbolikal. Kay nga man dire was not or was not or wasn't. Iklaro mo gyud mga igsoon. Ang nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, yung Kristong pinako sa cross. Literal yun, mga kapatid. Literal yun. Nya, nga naman niya, katong gipako, literal to, mga kapaglaom. Ha? Literal to. Pero pag pag tinapay ang hinawakan mo, hindi na yun literal. Kasi nanginahanglan pagka kining consecration, parang mahimo siyang lawas ni Kristo. Sa may botim ipasabot magic, nga human nimo consecration ana, mahimo din siyang unod. Nga mismo ikaw nga ni angkon man nga dili tanan nahimong unod. Di ba? Nasalamat lang ka nga nagtagalog ta. Kay kung wala pa ta magtagalog, so ito na ito ning binisaya mga kaigsunan, mga kapaglaom, panangganang imo lang gitagalog kay ang atong Tagalog mga kinutlo-kutlo raman. Pero ang klarong pagkasulti, bisag nagtagalog ta, na mga panahon nga ang mga tao nangalibog, nalilito, tungod sa mga tubag nimo nga maklaro sa mga tao na nagani nag-post karon inyong kauban. Nga usa ka babae nga wala man magsulti ang pare nga pwede deming makainom og kining makainom di ay og kining bino. Panahon sa Eucharistia. Mao na mga kaigsunan. Oh. Saom na nato ron. Di ba? Perti ng klaruha mga igsuon. No? Munay usa natong hinumduman mga kapaglaom nga wala gyud mi na makak nga nagsulti si Eusebius ni anang the proof of the gospel nga si Eusebio. Eusebius ang author mga kapaglaom mga kaigsunan. Napa? Ato tagaag tagad mga kaigsunan unsa pa ni? Okay. Naay libro nga moingon usad mo nga sanang libro dili na The Eucharist of the Early Christian. Sama ni? The Eucharist of the Early Christian. Okay, nang gikon sa Pueblo Publishing Company sa New York. Ato gining klarohon mga higala. Sapa? Ay gingon dire. Atong basahon mga kapaglaom na mabasa nyo na diya ha? O mabasa ninyo na diya. Okay. So may giingon diya. Ingon dire, the bread and wine, the bread and wine as a prefiguration of the Eucharist. Ito pa, figurative. Dili gyud na lawas ni Kristo. Becomes a type of Christ who gives himself as food. Asa man the Eucharist of the Early Christian. Librong Katoliko mga kaigsunan. Oh. Librong Katoliko. Karon ang pangutana mga kapaglaom. Kinsa may naghimo anang doktrina nga gitawag og transubstantiation. Kanang ang tinapay nga mahimong laman o unod ni Kristo. Ha? Kinsa gyud na mga kaigsunan. Di ba?
Yadre. Kini nga transubstantiation, the idea that during Mass, the bread and wine used by communion become the body. Sa to pa, magiging laman at dugo ni Jesucristo. Magiging laman at dugo kung become the body and blood of Jesus Christ is central to the Catholic faith. Indeed, the Catholic Church teaches that the Eucharist is the source and summit of the Christian life. Kisa maning doktrina mga kaigsunan. Ha? Doktrina ni sa mga pari, mga higala. The earliest known use of the term transubstantiation to describe the change from the bread and wine sa to pa magiging sa to pa kinang tinapay nga imong gigunitan mahimong unod. Ang pangutana mga kapaglaom nahimo og yung unod. Matud pa ni Father Darwin, dili tanan nahimong unod. But pasabot, dili tanan nahimong literal. May mga panahon di ay nga dili literal kay ang buhol wa pa mo gid sukad. Sa to pa, wa pa literal diya sa inyo. Pero nganong imo manggipamatud-an nga literal gayud nga wa pa man ka nakasinati niya na. Describe the change from the bread and wine to body and blood of Christ in the Eucharist was. Saman, ato kanang by Hildebert de Lavardin, Archbishop of Tours in the 11th century. But pasabot mga igsoon dili na pagtulunan sa mga apostol. 11th century nisulpot mga kaigsunan kana nga doktrina. O kana nga doktrina gitawag og man-made doctrine. Man-made doctrine. Unsa pa mga kaigsunan? By the end of 11th-12th century, the term was gitawag og widespread use. Source Oxford Dictionary of the Christian Church, Oxford University Press 2005 is in being 1928-293 article transubstantiation. Okay. Unsa may mga panghitabo mga kaigsunan niini sa to pa ila lang kana nga buot-buot mga kaigsunan. Ila lang kana nga buot-buot mga higala. Karon na unsa pa Brother Jerry? Ni apa mga kaigsunan? Karon atong nahibaluan mga kaigsunan nga niadtong 11th century 11th century mga kaigsunan mao ang paggawa sa gitawag og transubstantiation. Okay. Ato gi klaro lang mga kaigsunan, di ba? Unsa man ang buot pasabot higala? Unsa may buot pasabot anak Brother Jerry? Atong hibaluan nga usa di ay mga kaigsuunan sa nagdumala ni anang gitawag higala og transubstantiation nga ang tinapay mahimo gayong gitawag og kining lawas ni Kristo. 11th century hangtod na sa 12th century. Kana nga pagtulon-an dili sa mga apostol. Ngano man kaysa diha nga gihatag ni Kristo yung tinapay nga hinawakan ni Kristo ibinigay sa mga apostol. Ang kinain ng mga apostol hindi ang katawan ni Kristo. Diyan si Kristo. Diyan si Kristo. Literal si Kristo nandyan.
Bakit tinapay lang ang kinakain ng mga alagad? Ngano ang mga gikaon sa mga apostol, dili man ang kamot ni Kristo nga literal gayud nga iyang lawas kay nianang panahona naa man si Kristo. Naabay ni kit-kit sa kilid ni Kristo. Wala mga kaigsunan. Ha? Wala. Walay ni kit-kit mga higala. Walay ni kit-kit. Ngano man kay ang gihatag ni Kristo dili iyang lawas kundi ang tinapay. Nga matod pa ni Eusebio mga kaigsunan. Okay, ato ning tagaag pagtagad higala. Oh. Okay. Dire. The Eucharist of the early Christian. Bawal di ay mga igsuon, no? O, ni araw. Atong tagaag pagtagad mga igsuon. Na-address the seven